Naduga nga ng mga grupo nga nagaduso og resolusyon aron makambyuhan ang supply og kuryente sa Davao del Norte. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Gawas sa mga LGU sa unang distrito sa Davao del Norte, aduna na usay mga grupo nga nagadusog resolusyon nga mailisan ang North Davao Electric Cooperative con Norteco sa pagsuplay og kuryente sa Davao del Norte. Sumala ni Governor Edwin Hubahib nga usa ang Samal Island sa mireklamo bunga sa pagpunay og brownout sa maong isla. Nadugang sa mga mereklamo, pinaagi sa giduso ni ini nga resolusyon ang Samal Island Chamber of Commerce, Samal City Resort Owners Association, Samal Island Tourism Council ug Tagum City Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Tubuong distrito 1 ng Davao del Norte o ang Samal Island, super majority sa mga tao gusto na nga ilisan ang Nordico. Kining usa ka ginan sa Peña Plata, Samal, naguol nga madaot ang iyang mga appliances. Kay usahay dili mo sa tulo ka higayon sa usa ka adlaw nga mapalong ang kuryente. Dili jud siya maayo kay tungod sa brownout on off niya tapos ang amo pong mga appliances kanang sige jud siya og kaguba. Dakong uyon ang maong ginang nga mailisan ang Nordeco sanggit dakong hasol kuno ang brownout. Sa virtual press con sa Nordeco, gibutyag ni ini nga bastante ang ilang supply sa kuryente alang sa tanang konsumante, ubos sa ilang franchise ug kaya pa kuno nilang modawat og mga aplikante. 130 megawatt. Pero ang peak demand pinakadako as of karon ang pinakadako nga gamit sa kuryente sa tibuok franchise sa Daneco moabot lang og 96 megawatt. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.